Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, Radyoman Bernard, di ada puntas pagpaghatag na to o nga pinaskuhan sa tubagya suking bagyating paminaw nga masakpan na to nga naminaw sa tuwag sibihanan. Okay, karon Radyoman Bernard di ata sa may bahada ning adto sa Davao. Ni ay panimalay diri Radyoman Bernard nga perting kusugan gyud sa radyo. Unang agi namo gatingog ang radyo, ikaduhang balik namo gatingog gyapong radyo. Sigurado ko DXDC gyud ni kakibaw man ta sa mga commercial palangdaan og sa programa Radyoman Bernard. Pero atong ayuhon para atong kumpirmahon. Dili Radyoman Don. Ato na bay tao ni. Ayo! Ayo! Oy, namrog nagitaw gyud ha. Di gyud basta-basta mayong adlaw. Kumusta? Kisa pa nga nato, tabi. Si Richel Delis. Si Rachel Delis. Siya nga naman yun, DXDC may ginapaminaw ninyo. Ganahan ko sir kay sa mga drama, sa mga balita, ana. Ganahan ko. Ganahan yun ka yan. Number 1 gid ka sa ka sir. Number 1 yun ha, ang DXDC. Salamat kayo, Sel. O tungod na, Rachel Delis, amo kang pasalamatan. Una, ang atong wine, ang atong ihatag din mo. Dawata, Shelby, pinaskuhan na mo nimo. Di basta-basta, no? Napagod, Sel, dawata, ang amo ang Noche Buena package para nimo og sa imong pamilya, sa inyong pagpaminaw kanunay sa DXDC. Sa puanga, Sel. Kana, dana. Gisapuang na gyud bagay kasama, no? Okay, atong hagaya, hataga gigayon si Rachel bagya kasama nga mo invite sa bagasilingan nila diri sa may Riviera Village para maminaw pud og DXDC para makapariha pud sa iya bagya kasama kadawat og grasya. Sige, Shell. Invite na ako mga silingan nga mamina mo sa DXDC para makadawat pag magregalo. Nanakoy wine. Okay, salamat kayo. Si Rachel Delis bagya kasama avid listener sa DXDC RMN Davao. Okay, live and direct o gikan bagya kasama diri karon mismo sa ilahang gipuy-an sa may bahadan ato sa Davao. Kauban si Rachel Delis, kauban si Radyoman Don Pulayaw. Ako ni Radyoman Dudong Rin Lubosbog sa ato ang Radyo Regalos Pasko Tatak Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.